Kung masyat ni, makauyab na kog single mom. On my own, I sit by myself, talking to Bang! Bang! Single mom! Single mom! Unya, ikaw ray kabaw. Tanawa ni. Tigo. Sa masyat ni maminyo ko single mom. Ugana ni. Dali diri. Paslaki ko. Katawa ko ba kung gwapa gani maingon ana, maglagot ta, ingon nato bastos. Pero kung batiging naong, magkatawa ta. Ay, anang si LeBron James, sus, papildi-pildi na na, 'di ba? Kahinumdum ka atong gisiruhan sila sa sports. Oh, 'di ba nimbaws sila? Oh, 'di ba? Karon gipildi sila sa Phoenix first round, mobaws na sunod. Oh, kanang Lakers mobaws na oh. Sunod, sunod pa mga year 2030 siguro. Year of the rat. Kay si LeBron James na pinang kuan man na natawo man na sa Year of the Rat. So, mag-champion sila Year of the Rat na. Mao na. Si LeBron James, bilib ko anang LeBron James oy. Katong una niyang pag adto sa champion, siruhan sila. Oh, siruhan sila sa sports. Dayon ang katong na champion sila sa sports, ha? Na hinumduman ninyo katong na champion sila sa sports. Last 2 minutes wala sa score. Dapaw ang scores og unom. Grabe. Dayon nang katong kontra nila sa Golden State, 3-1. Oh, hapit sila na siruhan. Mao bilib kay ko anang James. Oh, idol jud nako na siya. Idol nako na siya oy. Dagot jud na siya, dagot. Oh, asa ka makita ang dagot na siruhan sa finals, di ba? Di ba? Oh, di ba? At akong ingon ninyo, dagdagot jud na. Mao na akong idol si LeBron James kay mao man jud na siya, nasiruhan ko na siya sa finals kaniadto. Mao na idol na ko na si James. Oh, dara oh. Op, unya na, unya na. Oh, sige, kauna na. Lo, tingnan natin. Oh, di ba? Oh, di yung mga fish, oh. Oh, di ba? Yan, patay na siya. Patay na yung fish. Kawawa naman yung fish, napatay na. Ilom! Oh. Ano nangyari dito? Uy, ano nangyari sa'yo? Hoy! Ay! Bakit ka nabuhay? Ha? Ano ba? Natutulog ka lang? Ano to? Ano, padong na siya matay. Patikwang na siya, oh. Patikwang na siya. Awa. Awa, oh. Pahigda na siya, oh. Pahigda na siya, oh. Oh, mudagan pa man day ka na unsa di ka, unsa nahitabo nimo? Uy, unsa nahitabo nimo, uy? Kuy. Kuy, unsa nahitabo nimo, kuy? Nya kabora di ay. Ha, kamoray kabaw. Kami sad. Oh, ali. Na po ako. Uy, kanang undangin nyo na. Nga, sa man to bayot. Kabuang. Kuyawan naman nung tamo. Maligo diri nun sa dagat basig kanon ta sa buaya. Amawa jud ni. Mawa jud ni tikimog TikTok kaon sa buaya. Basig makaon sa tag-apil. Gago man sad. Di lang ta maligo.